So mao ni siya guys na karabi no. Karabi jud kisunog jud ni jag maadyo. So kadiri guys kaning wayra na nakita man jud nato guys na kisunog jud ni jag. So hello guys, good morning ninjong tanan, hello Philippines, hello world, maadjong buntag ninjong dito nandiyan amping mo kanunay. So maadjong buntag ninjong diha. So karon guys, for this vlog is nakita mo jud na sa katangkaan guys ang sa Facebook. So nabo ko i-share ninyo gabi kung sa pangitabo. So gabi day pud guys, kita pa mo karon ay red moon. Kay red moon ang nakita ng gabi kay yellow moon man. O kita sa red moon guys, pero sa laing nasod nakita nila ag red moon. Unja karon guys na ako i-share ninyo last night 9 PM ug usay nahitabo gabi kaya kulbaan ko guys ug mura ni halo nga kanang agang kasing-kasing ning mura ning hawa og karidyo ang kululuwa mura ni lupad kaya nakulbaan ko guys kay o kabaw nga ato ay panghitabo so ang i-share ninyo. So last na 8 PM as na mga bisita kay birthday man gahapon guys sa akong pagmangkon so nag-invite pod unja 8 PM is na mga bisita unja guys pag 8 PM na bisita nangali na sila kay umana magbambam unja pagka 9 PM nasud na misbahay sud na kay katugon naman miyan nakatugon na so aga ko dari ga while gakuan ko sila natog ako dari nag-watch sa Disney nakita na ko hilig mo kog mga cartoon nga hilig mo kog mga cartoon guys nga mga salida kay ganahan man ko so nag-watch ako before ko matug so wa po ko nag-headset guys kay og mag-headset ko lain po kadto kay wa man ko naghigda guys kay naglingkod ra man ko while go-watch sa Disney so ako nag-headset kay arang kusog-kusog pud ba kay mura di ba mo katugon ang kitudto kusog-kusog kay ag among giistoryahan gabi is horror sa dres mga bisita diri istorya mga horror mo nang ang technique para di ka makadamog og mga something mag-watch og mga kuan kanang mga Disney unja while go-watch kog Disney diri pagkuan ning burnout natinga ko nang burnout man pasada na po na guys kay burnout lagi sa pagkatao ning balik ang kurente nga ning hagjong naman ko unsa na ba ninja natinga ako guys nag-aso na mag ang kwarto bahong sunog sus guys mauman dai na sunog ani guys karabi dug sunog karabi gabi ang silingan diri gabi na timingan pag pagawas sa pagpangihi ni is nagsiga-siga sa gawas ag suka man ay extension man guys ang extension ang kami jud guys is wala jud may kurente so nakikonek ra mas ang igsuon ang kuya dito extension ra so ang extension sa gawas nagsiga-siga gabi natinga ako mga silingan nagsiga-siga na unsa ako kay kulbaan ko nga murag mo lagi to kung kasabot sang feeling unja basta guys murag di ko kasabot sa akong feeling gabi unsay pangitabo na ang ipakita ninyo og unsay porma sa pagsunog sa kuryente karabing inakaadog nasa gari tawo dito maigo bawo lang mamatay ba pod nag-usa pa diha so mao ni siya guys na karabi jud kisunog jud ni jag maadyo so kadiri guys kaning wayra na nakita man jud nato guys na kisunog jud ni jag maadyo nga gibugto jud kaadyo na dari sugod sa ang bintana kortina diri pod sa ijahang outlet mo niyang outlet murag jang kisunog jud kaadyo na ag-aha pong suga mao po ni resulta sa suga nagpikas-pikas mo ni siya nagpikas-pikas padung didto unjag ijang kasumpay di ara muna dyan kasumpay karabing bugto-bugto ka dyan nahimo na lagi yung kuan guys karabi no so dito atong viral guys ato sugod dyan na mali kaputod din sa gabi guys kani dyan kaputod dyan ato atong area guys atong nagsiga-siga ag kanang kuan atong kuryente sumpay og nagpasalamat po ko guys kay
nadali jud na guys kung nag-headset pa ko didto unya while gawat sa Disney di jud ko kabantay nga nagsiga na di ay unya og nag-headset po ko adto unya ko kasumbong sa ang kuya nga nagsiga-siga na mabuto to tong area dito kung dapit ka na ay outlet nila adto. So nagpasalamat jud ko sa Ginoo guys gabi kay kitagaan mig another life, another nga kuan na pod kay ug wa pod guys sunog jud mi dali tanan guys kay ug wa pa jud ko nakasumbong ditso kay natinganan po nagsiga-siga na ning hagjong ning burnout og kalit kay mao na dai to wala na siguro kadaog ang kanang iyang extension guys sa wire mo to siya siga unya adto. Nagpasalamat po ko guys kay ang mga bisita 8 PM nakauli na sila. Kung wa pa sa nakauli guys naadjud toy maigo ug ilang mga motor diri tapsingan jud sa kanang naywire nga nagasiga-siga maguba jud na jud mga kaguluhang mangitabo ang tagabiig napatoy mga bisita. So nagpasalamat jud ko sa Ginoo guys nga kigiyahan mi gabi. Salamat jud ko kaayo sa Ginoo, grabe jud kigiyahan jud ko sa Ginoo gabi ug ang pamilya nga safety mi gihapon sa usay panghitabo. Grabe kaayo jud ang kabalaghan gabi. Wala ko ka-expect jud kasi nga itong mahitabo. So nagpasalamat jud ko kay wa ko nag-headset. Kung nag-headset pa ko kasi ko makasumbong nila dito nga na nagsunog-sunog na di ay. Magali kay wa po ko katug atong time. Ang nangatug mi adto guys. Buto jud na nagsunog-sunog. Kata jud rin kurente. Utong siga ni dyan magkata jud. Kay may nakabantay dyan. Mga nakabantay ko guys. Dagaan ko og lamdag sa Ginoo kanang giya sa Ginoo nga ayo sa katug. Kaya na pa yung panghitabo ang mangyayari. So, salamat po sa Ginoo. Og ninjo po guys sa yung pag-ampo kanunay sa akong YouTube channel. So salamat kaayo. Unja malagi po to yes ara ki-share ninjo ang nahitabo gabi pag alas 9. Unja siguro murag na ami plano nga manglaag siguro alam na susyon unja. A few moments later. Oy. Hello guys, maadjong hapon. So hapon na ron guys, it's time to ay magdungag, maghugas, magluto sudan, unsa pa diha maning kakay pas mga kuan, unsa pa buhaton adlaw-adlaw sa tuang kinabuhi ina sa tong panimalay. So karon guys, kami nangita mig pamaagi kung asa may mangita og sudan diri kay lisod day po guys kung wala tay pananom kay agnangka diri og kapajas nga upaw na. Dili na jud madaog smile guys kay kapayas na upaw na ang agnangka wala pod nahurot na kasi utan. Manong karon naplano na pod mig unsa mong luto or sudan, grabe no. Pero karon mga dato ron na problema na ay sud sa rep luto ditso si kita wa materip diri in town ano ako. So karon guys, na share naman jud na ganina ang panghitabo last night unsa nahitabo na mo last night gabi lagi kay mao lagi to. So karon nara ko diri sa kun na guys, basa ka na diri likod. Alam ko mag-vlog po diri. Alam ko mag-end siguro po ta taon. So alam ko nag-vlog kay karon atong vlog kay kuno ni ato aning my daily life ug usa tong baton sa adlaw-adlaw. Unja karon wala nanglaba ko ganina guys, unja wala po na pakita ninyo kay lisod pud kaayo maglaba ko unja gamay ra clip cha. Nanglaba ko ganina guys kay gamay ra pud ang labonon guys pud nga salina ra pud kaayo ang labonon lang pud nga suot na sa badiha. Unja karon naay nakakita mo gabi isa katong kuan guys kanang naay red moon lagi. Wa man siguro kita sa red moon guys, o nakitaan kay yellow moon man to gabi pero sa uban nakita sila sa laing lugar. Kita sila bawo asa to dapita. Basin puro kato nakita na gabi star siguro pud to bawo lang pud kay yellow magaw nakitaan. Unja na karon mo adlaw nato ron is padung na siya mo kuan mo ambak unja na pay moon mataas unja na nandit ang adlaw murag musahop na siya ato dapit nga area. Unja karon guys is Ginoo ko apong i-share ninyo akong kuan ron lagi pagibuton adlaw-adlaw. Ganina wa pa jud ko kuan day guys, wa pa jud ko move on sa ang panghitabo last night lagi kay grabe jung lisura jud guys sumusunog taon sa. Unja sa tibuok jud dari guys nga barangay or sa tibuok yung nagpudyo sa among dapit is kami ra jud mismo ang naggamit og extension wire. Maybe sa balang po sa uban naggamit extension wire. Ang alang pahimangno guys sa uban nga nag-extension wire karon adjaw jud palita ag kanang mga gagmay nga wire nga para kuan kay delikado jud kaayo guys kay dapat kung ang inyong extension wire is nag-use mo og kanang TV, electric fan, cellphone, dapat dako og wire kanang original jud siya ba kay kato ang gipalit sa ang kuya kay di man original. Gamay ma mura pag dako pasir gawa dito. Gamay jud kaayo.
Anja karon naita man. Malagi ito nga upait mo war karadyong imported kanang kanjud ba dili jud kanang basta-basta kanang masunog ditso kay delikado atong kinabuhi ron usa ka buok atong kinabuhi sa kujaw. Mga bag atong kinabuhi mo rag iring kay naay ka uli. So karon malagi to nakaalag ng juguan nga mamalit mo ka nang naay mga wire ug kisa man naggamit na mga extension wire kung amping ta kanunay wala ta kabawas to ang panahon karon delikado na. Anja marama siguro to guys. Anja ato ko ato speakers ato man ko sa mismo sig vlog guys kay ato mag view makit-an anja gamay ra siguro pag view. Anja maora siguro gahapon maunang ano ra siguro ko mag-end guro. So shout out di ay ko sa kanang nay ko anay Team Florame Fans Club kay ning tabang po sa Ate Florame Fans Club kay ning 78 point na si Ate Florame. So hapit na siya magkuan mag silver button. So salamat kadto sa nag-support kay Ate Florame ug especially po na ho salamat po nag-support sa akong YouTube channel. So unta kamo magpadayon sa amo ang mga channel kay kung wa mo jud guys wa pud mi mabuhat sa among kinabuhi wa pud mi madawat ng mga blessings. Mao nang nagpasalamat mi ninyo guys especially tong ning kuan Ate Florame especially po sa ako ang mga ning support sa YouTube channel. So daghang salamat kaayo kay tungod po ninyo murag na agabang mga kasing-kasing ni huot puro ka rito. Among kasing-kasing murag ning kuan mo guys para lipay ka adto damo kay nada po yung mga tawo nga nagmahal sa among YouTube channel. Na musaka na jud kuan guys musaka na kanang adlaw. Musaka ba ni or sa bumu sabaw. So maraming siguro to guys ug daghang salamat ninyo. So di na taga-tagsaan po shout out kay kabaw mo jud ko nga nag-support po sa YouTube channel. So don't forget to like and subscribe laman kay para magsinuport tayo tag kuan ka na ay tinabang ay tag pirmi kay kita-kita ra ba sa po Pilipino yan himag tinabang ay koy kag why unity di ta mag angkas di ta mag kuan ay angat-angat kin tayo po ginagmay. So suporta ay lang mo kunin guys nanginahanglan ko sa support guys especially sa ato na Team Prami lagi pod kay adto nag-post mo ko adto nag-post mo ko adto nga suporta ay lagi pud ko kay para sa pamilya sa mga ato. So maraming siguro to guys ug daghang salamat ninyo ug see you for the next vlog ug hantod sa gayon nga magkita na puta basin puhon guys marag maka-vlog na putag ladyo or maka-collab na putag another nga kuan akong classmate marag mag-collab mi tomorrow siguro. So atangin lang pud ninyo guys ug dali pa jud kaadyo guys nga nagmahal sa YouTube channel. So wala to daghang salamat na kung magdrama-drama kay agang luha mo to na pud. So bye bye, see you for the next vlog guys.